So hello guys, welcome sa ato ang first ever nga video vlog karon sa kinabuhing Kristohanon, and pailaila ko na ako. By the way, I'm Brother J, admin of Kinabuhing Kristohanon, and so first time na to ni paggabuhaton, no? So medyo ulaw-ulaw pa sa gamay kay dili ko anad og camera, dili ko anad og mga tubang mag-video, no, dili ko sanay ana. So mo nang makita na to sa tong Facebook page nga puro post lang siya, puro written vlog lang siya, no, dili siya video vlog. So karon tagasugdan na to karon atong pag-istoryahan, and stay tuned. Intro sa ta. So mo lang to. Pop lang. Pop, pop. Okay. So di na kay siya taas nga intro, no. Okay. So karon nag-start ta sa atong video. So ang unang question, no, anong YouTube na pod? Ano YouTube na pod na to? YouTube. Sige, YouTube Bisaya man ta. Anong YouTube na pod na? Or YouTube na pod ta ni sulod. So actually dugay na gina-speak si Lord sa kana. Unsa na po'y another way nimo para maka-share sa word ni Lord, no? Do kay naman na nga nag-post ka. Unsa pa? May ginadili si Lord sa kana. Unsa pa? So video Lord, ano video Lord? Silent lang si Lord ato, no? Then sa ko na ba tong ano, or nabadyoy gina-speak si Lord nung mag-video jud. And mo to kasi dugay na to nga month, no? 2 months before, later na 2 months, no? So mo to na katong news na pod karon nga mag-talk ang president to sa President Duterte ng Facebook. Ano ba sige ipa-close niya ang Facebook dere sa Philippines. So dito ni bagting, no? Ching! So muna, kung wala ang Facebook, kung lang, what if lang? What if maputol ang Facebook karon? Unsa na pod ang ipaambit nimo sa lain tao? Wala na, kay Twitter na pod ka, so medyo ako di ko na sa Twitter, toxic lang siya ngayon. Doon lang kay tao sa. So opinion lang ako ito, no? So sa YouTube na karon, di ako mas ni kung anong bitaw, no? What if mawala ang Facebook sa YouTube? Although ang Facebook o Instagram is isa na lang naka-company, no? So nasa YouTube, no? So mali karon ginasugdan na to ang YouTube para direta mag disgutan na yung mag topic pa ba ng same pod sa ginabuhat nato sa page nga natay mga topic series. So dire pod nato pagabuhaton na, no? Story of Kinabuhing Kristohanon. So ang istorya na niya, guys, is na-create na siya is July 2016. Kuha na siya, wala na siya gi-speak nila pag-create of page, wala. Bale, home group, ano na siya, sa home group na ko, no? Sa gina-disciple na ko, project na muna siya before, kay diya na ko nakita ilang common ground. So, same hilig of Facebook. And di kaya na ko sila mahuk-huk tungod kay dito sila sa Facebook. Sige, tambay, hilig og kwan. So, nag-create ko karon og project na mo nung challenge na ko sa ila nga mag-create og page. And within this month, dapat makaabot og 100 likes. So, mo to, na-create ang page. And, mo to, nagpabili ng page. Tapos, ang lain mga disciple, nagsuri-suri sa, ano, sa kuan. So, ano man yun na ang life, no? So, nag-disciple, no? Nga, come and go lang ang mga tao. And, wala takabalo, at least, naka-impart na silang kinabuhi. So, muna, nagpabilin ang Kinabuhing Kristohanon. Pero, before, dili consistent ang posting, ana. Dili consistent ang mga content yung gina-post, ana. So, nag-start yun siya, balik 2017, mga January to February, March, anong month, no? So, create of content, and mo to nga, sa sobra ka pila ka months nga nilabay, no? Wala ko ba lang, nag-grow na lang yun siya, no? Di pa grow yun siya ni Lord. Amazing yun kaya ang Ginoo, no? So mo to siya ang isa ka instant na pod karon nga ma-plaster og tarong ng page. So
unsa na pud karon ang gi-challenge ni Lord, no? So dili man gud pwede nga post kung post lang ta nga sa ma-post lang ana lang. So ministry man gud ni siya. So pag may tawag ministry, dili pwede nga biyaan lang nimo tapos ana lang. So na goal ba ang ministry ba to? So lagi na deal na po si Lord, another na po Lord unsa man ang nindot nga vision ni Lord, unsa ang nindot nga buhaton na ni Lord. So while naga-devotion nun ay gi-inspire si Lord sa kuha sa story sa Bible. Ako na lang basahon din sa computer na pa. So sa Judges 2:10 if na may Bible diyan, no? May post na ako diri sa taas. So after the generation died, another generation grew up who did not acknowledge the Lord or remember the mighty things He had done for Israel. So mo to siya no nga kaning story nga time sa Bible, no, na generation nga namatay tapos another generation nga nitubo nga wala kaila, wala nakabalo kung kinsa o unsa ang gipangbuhat sa Ginoo sa Israel, no. So ato nga generation una nga namatay, possible na ilapses ato nga time kay nganong wala nakabalo ang next generation kung kinsa ang Ginoo, unsa yung mga mighty things nga gibuhat, unsa yung mga miracle nga gibuhat, no, mga war nga gipandaog. Kay possible lapses pud to sa generation nga namatay kay basig wala sila ka share. Or possible pod katong generation nga bagong tubo wala na minaw o na may nag-story siguro, na may nagpahibalo siguro kung kinsa ang Ginoo, pero wala sila na minaw. So mo tong gi-inspire ni Lord sa kuano kay nag-start man mi dire karon sa Davao, sa Mindanao, no. Para praise niya ba, no? Musugot ba ka nga nanapoy generation nga mutubo nga wala kaila sa kuha? So mo to nga dili Lord, dili dapat. So mo to naka-create na pud karon og vision nga kana siya nga ang kaning nga page is dapat magpahibalo, mo rebuke, mo correct. So bantayan ninyo sa page is na ipag-correct. Napoy mga jokes siyempre malipayon ba ang kinabuhing Kristohanon. So ano nga na ay mga jokes, something biblical jokes or mga pastor's jokes, napoy pag-correct. So napoy times nga masakitan to sa post kay nga naman syempre makorek man jud ka, no. So mo na ang nahimo ang vision karon to build up, to rebuke, to correct ang another generation nga nagatubo karon para ug syempre tudluan sila kung kinsa ug unsa ang Ginoo, no? Unsa ang Ginoo sa ilang kinabuhi ug kinsa ang Ginoo sa ilang kinabuhi, no? So okay, next question is unsay mean church? Okay, church na pa, no? So okay, ang church na mo is Maranatha Family Church. Nasa dia sa downtown area, no, sa Victoria Plaza, NCCC na karon. Maranatha Family Church. Then nami karon sa Turil. So instead nga sister church na lang siya ba. So instead ng mga to pa mi sa downtown, dili na lang sa Turil, no. So small church mi diri sa Turil. Dili siya yung asindako gyud kayo nga mega church, saktuhan lang. So, mga nasa 50 members, no. So ano, no? Ano siya? So, next question, G12 ba mi? So, dili ni G12. Basta ang rest assured lang dia is we believe that Christ nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. We believe in Trinity. We believe. Siyempre, nag-practice mi discipleship, evangelism, no? So, pero dili mi G12. So next question is unsa ang mga ministry? Okay, ministry niya ko, no? So sa ministry sa church is appeal ko o member ko sa worship team, bass player ko. Bam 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 bam. So tapos ano po mo talaga handle po og youth, mga lalaki. Tapos so before nga ministry po na nag-handle ko og children's ministry po,
Pero gitugyan na nato sa another generation para makabalo na pud sila how to handle children. So nag-handle ko 3 or 4, 5 years yata kapen. So sila na pod no mag facilitate ang mga bata ng nagatubo. So yan karon ang social media nga ministry mo akong ginampo gid sa Ginoo nung gamiton ni siya sa Ginoo para dili lang ingon nga ma-inspired ang tao. Kay although nagagtao karon nga down kinahanglan og ma-inspired syempre no para mo padayon, pero dili lang diha ang goal. So balik lagi hapon sa vision na to nga nagapoy correction gyapon, dili pwede nga magpahapil lang ka tao diha for the sake nga dili sila mo biya. Nagapoy correction, dili pwede mawala na mo rebuke gyapon. And syempre biblical nga concept gyapon, biblical gyapon nga pag-correct with love gyapon, dili nang ingon nga sa maka-correct lang. So muna siya guys no. And so muna sa mga upcoming na nga videos, syempre magka-create og topics and series, possible series jud na same gyapon sa page no, sa Facebook page. So mo lang to guys no, and kita ta next video. And tanaw na to may na punta maka-upload. And this will be the start, this will be the beginning of another platform na pod no diri sa YouTube. And ninaot kong makita ninyo na yun, ninaot kong i-like ninyo and subscribe and ring the notification bell no para updated mo sa mga butay. So mo lang na, so raw file lang tanan. So God bless you guys, thank you.